mi-surrender mitahan na gyud kasama ang senador, usa sa ato ang senador sa majority block kasama nga si Senador Jinggoy Estrada. Kalabot kini kasama o subay kini sa gipagula nga arrest warrant sa kasong graft ug plunder kaniya makasama gikan sa Sandigan Bayan 5th Division. Kalabot gihapon kasama sa issue sa flood control projects. O kana kasama na gipagula nga nagpahigayon rather og press conference ang ato ang butihing senador kaganina. Og atong paminaon na lang mga kasama atong makauban karon. Karong hapuna si Senador Jinggoy Estrada atong paminaon mga kasama ang iyahang mga pagpaklaro o iyahang mga lakang kasama unsa kahay mga buhaton karon sa ato ang senador nga nag-atubang na sab siya sa ikatulo niya nga plunder case karon. Mga kasama itong paminawon si Senador Jinggoy Estrada. RMN Kuskus Batikos. Hindi ako matitinag sa anumang panggigipit, pananakot, political maneuvering para talikuran ang aking paninindigan. I will not yield to threats. I will not be intimidated. I will not be pressured into surrendering my independence of judgment. I am giving instructions to the Senate Secretary to put on hold my salary. Personal kong pasya ito upang ipakita sa sambayan ng Pilipino na wala akong intensyon makinabang sa pondo ng bayan habang nililinis ko ang aking pangalan. At higit sa lahat, hindi ako papasailalim ng kustodya ng Senado. I will not seek Senate custody. Hindi ko gagamitin ang Senado bilang panangga laban sa mga aligasyon sa akin. Nakahanda akong ipagtanggol ang aking sarili sa hukuman at hindi ako magtatago sa likod ng institusyong ito upang umiwas sa proseso. Kuskus Batikos. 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 Minghoy man si Uncle Jinggoy. Minghoy nakisay di mang minghoy na pud siya ikatulo nga pud nga kaso karon sa plunder nga case niya kasama. Ikatulo na niya ning plunder case niya. Some people say kasama nga makabilib pa daw kini. Ato aning palapdan niya ato ang panagisgot kay pipila ka mga netizens kung nabantayan kasama sa comment section. Ana sila nga salute to you, Senator Jinggoy Estrada. Musaludo mo anang naay kaso sa pagpangawat. Yeah. Ang worst pag yun ana, inyong kwarta ang gipangawat. Mo saludo na hinuon mo ana. Moingon na dayon sila nga alangan giatubang gud niya ang iyahang kaso, wala niya gitalikuran, wala niya giikyasan, wala niya gitaguan, iyang giatubang head on, face on diya ka. Nagpa-press con pa siya ako mo surrender na ko diya sa Camp Crame. Way pagdugay-dugay ako anang mismo ako kaugalingon ako ang itahan didto. Ako ang ihatod didto sa Camp Crame sa mga otoridad. Aron di na sila maglisod. Di na sila maggukod-gukod sa Senado. Sa ako ang pagpaminaw kasama tulo man tuyang na mention first ang iyahang lakang daw karon kay dili na daw sa niya dawaton ang iyang sweldo. In the first place dapat gani wala ka ginapasweldo. Kay kabalo man mi nadato na kay ka sir kanang kumbaga kanang murag sinsilyo na lang na sa imo ang imong sweldo. Asa man dinigi ka ng mga kadato nato, di ba? Kamo lang na po kabalo na kasama.